Mga kabarangay, kininausab ang inyong Papa Cholo para sa laing sugilanon sa kinabuhi, gugma ug paglaom. Kini ang Barangay Love Stories din ang matag storya usa ka kahayag sa atong mga kasing-kasing. Dali, maminaw ta. Kitang tanan nagdamgo sa usa ka maayong kinabuhi. Di lang para sa atong kaugalingon, kundi alang usab sa atong mga pamilya. Andam ta nga mulahutay para lang mahatagan sila og kahupayan kutob sa atong mahimo. Ikaw, unsa imong masakripisyo para sa imong pamilya? Hello mga suki na mong kapuso o kabarangay. Laing panag-uban na usab nato diin laing sugilanon sa kinabuhi. May atong hatagan sa pagtagad karon. Pinadaki ni Lina nga giuluhan taog kapalaran. Dear Papa Cholo, greetings sa tanang tigpaminaw sa Barangay Love Stories. Tawagan lang kog Lina, 35 anyos, og adunay usa ka anak og kasamtangang nagtrabaho isip kadi sa usa ka golf course. Ako ang kamaguwangan sa 7 ka magsuon. Ang uban namong mga igsuon nagpuyo na sa laing lugar og maayo ang ilang pagpuyo kay ang uban nangaminyo na. Kuwang mi sa pagmahal og pagatiman sa among inahan pero di gihapon namo siya magwanta. Ang kunon ko, Papa Cholo, nga nagdumot gihapon ko sa akong inahan tungod sa nahitabo kaniadto. Og nasayod ko nga ang akong ubang mga igsuon mao usab. Bisan pa sa kahakog ni mama, gipili gihapon nako ang pagpasaylo og gidawat na lang siya kung unsa siya. Bisag bali-balihon nako ang sitwasyon, mama gihapon ako siya og di na mausab. Kini nga mga termino kanunay ko nga madungog gikan kang Lola Alicia kaniadto. Usa ka hapon, pag uli na ko gikan sa eskwelahan, pagsud nako sa bahay, nakita nako nga nagkupot og papel si Lola Alicia, Papa Cholo. Sa may napapiling yung gikulitan, Lola. Ay, kini. Suwat, apo. Suwat? Ni kinsa man la? Gikan ni sa imong mama. Bago lang ni abot. Unsa? Unsa man iyong giingon sa suwat, Lola? Gisuwat din nga ila kang kuhaon. Gusto sa imong inahan nga dito ka mo puyo uban niya. Ug dito mo padayon sa imong pag-eskwela. Dili ko, Lola. Dili lang ko uban nimo. Wala tay mahimo, apo. Sila ang imong mga ginikanan. Sila ra ang makahukom ni Ana. Dili pwede lang nga imo silang hangyoon. Nga nira ko nimo. Maningkamot ko, Lina. Kutob sa akong mahimo. Pero nahibaw baya ka sa imong inahan kung magdesisyon maugoy matuman. Bisan ng imong amahan, way mahimo. Nganong gusto mo ko nilang bawiol? Abida ko naman ko. Basin gimingaw sab sila nimo. Siyempre, parents nimo gihapon sila. Ug gusto kanilang ikauban. Pero wag yapon ko makasapot la. Nganong sa una, walagi. Naakay mga igsuon dito. Dili ka ba gusto nga makita sila ug ikauban mo sila? Gusto man. Pero mas gusto ko nga ikaw ang akong ikauban la. Dili ta magbuwag hangtod sa hangtod. Mahimo gihapon ko nimong bisitahan dinhi. Pero Lola, layo raman ang ina ni Mama. What if dili
Audi, ako'y mamisita nimo dito. Huwag ka kasabot la. Ikaw ang gusto ko makauban. Dinilang ko. Gusto ko ani mo po yun ni mo lang. Lina, paminaw na ko, ha? Bali-balihon man nimo ang sitwasyon. Kinikanan mo gihapon sila. Sila ra ang adunay katungod sa pagdesisyon kung asa ka magpuyo. Yan ang kibiyaan lagi ko nila. Ila kong gibili nimo. Unya karon, bawion ako nila. Di man ko iro para ibilin lang nimo la. Ay, siyempre, dili ka iro, apo. Ikaw yung bata ka. Bisag unsa na lang na imong gipanulti, da. Tinuod man. Niingon si Tia. Dili ko gustong atimanon ni Mama. Magiya kong gibiyaan ka ni Ato. Ayaw paminaw sa imong tiya. Gimahal ka sa imong ginikanan. Kung tinuod na la, nga nung wa man ko nila bisitahan dinhi. Busy lang sila. Kay baw ko kay nagtrabaho baya ang imong mama. Maong dili ka niya maatiman. Nga nung murag mag-imo kong papahawa, wala. Uy, di na tinuod, apo, ha? Gusto ko nga ni ara ka dinhi sa akong poder. Masin gikapoy kapag atiman ako, lala. Dili na mahitabo, Lina. Dili ko kapuyon sa pag-atiman nimo. Inangka kaayo ti ka. Maunay timan eh. Love sabti ka la. Sukad ni Ato. Ikaw ra ang nagpangka og nagatiman ako. Hinumdumin ni Apo, ha? Dili lang ako ang nagmahal nimo. Naapa ang imong mga ginikanan. La, ayaw lang ko gihatag nila. Please. Buhato na ko ang tanan, Apo. Aron mahangyo ang imong ginikanan. Sige na, pagduwa na sa gawas. Dili ko. Wa ko'y ganang makigduwa la. Ay, kining bata, yun, oh. Sige na ba? Pangitaon ang imong mga igagaw para makaduwa ka. Sige na lang, Lola. Pero mag-ilis ako. Ayaw sag huna-hunaa ang bahin sa pagkuha nimo sa imong ginikanan, ha? Samtang wa pa na mahitabo, dinhi ka uban ni Lola. Oh, Lola! Usa pa lang ko katuig papacholo dihang gibiyaan ko sa akong mga ginikanan sa akong lola. Di klaro na ako ang rason nila pero pirmi na ako madunggan sa akong tiya nga igsuon sa akong amahan nga tapulan si mama. Matod niya, kaugalingon lang niya ang iyang gyuna-huna. Yatong panahuna, wa ko kasabot sa gisulti sa akong iyaan. Bisag strikta si lola, makaingon ko nga mahigugmaon og buutan siya. Ug wa gyud ko makadungog nga nagsulti siya og dautan bahin sa akong mga ginikanan. Ang akong mga ginikanan panagsara magpada og kwarta. Mayo na lang kay naay pensyon ang akong lola nga among gigasto sa among inadlaw nga gasto ug sa akong pag-eskwela. Miabot na ang adlaw nga among gikahadlukan papacholo. Hapon ni adto. Bag-o lang kong niabot gikan sa eskwelahan. Nakita na ko si Lola nga nakigstorya og babae. Gipaila-ila ni Lola Alicia nako. Di lang siya usa ka bisita, kundi siya ang akong mama. Kumusta ka, Lina? Pastilan. Dako ka naman kayo, anak. Itandis katapusan akong kakita nimo. Okay raman ko. Kumusta? Maayo man. Dali ra gud be. Diri sa akong tupad. Na ako'y pasalubong nimo. Salamat. Nahisgutan ba si imong lola ang suwat nga akong gipada? Oo. Biingon ka nga. Gusto nimong kuhaon ko. Mao ka na, Lina. Para mag-uban na tas mo maigsoon.
Adto na dito ipadayon ang imong pag-eskwela. Pa, pwede pa magpapili lang ko din ni Lola? Lina, nagstorya namin sa imong lola. Ginikanan mi nimo. Maong angay lang mauban ka namo. Pero ma, tikuwang naman si Lola. Wa man si kaupal. Wa man kay angay kabalakas imong lula. Diya man sa din ang imong mga uyuan ug iyaan. Muanhera sila nos pagtanaw sa imong lula. Dili na lapasagdan ang imong lula. Dili ko ganang mukuyog ninyo. Gusto ko, ani lang ko ni Lola. Dili ka ganahang mauban namo. Dili ka gustong makauban ang imong tinuod nga pamilya. Gusto ko. Pero mas pilion pa na akong makauban si Lola. Lina, paminaw ragod. Paminaw ha. Ay pagpagahi-gahi sa imong oo. Mukuyog ka sa gusto ni sa dili. Unta, nangutanapod mo na ako kung ganahan ba kong mauban ninyo. Ayaw ko ninyo kalita pagkuha kang Lola. Ay dili na kinahanglang mga tana pa minimo. Uy, 10 anyos ka pa lang. Angay kang masayod nga kaming imong ginikanan, mo imong tumanon. Dili kay ikaw, dili sa dang imong lola. Sige na, ma. Ani lang ko ni Lola, please. Ay, rago kong lisod-lisod, Alina. Gikan pa biya miglayo, ha? Nga wa mi makuha sa mga pag-ani. Giingnan ti ka nga di ko ganang mukuyog ninyo. Ikaw ramang gud ang namukot. Kung may sister kasi mong gusto, mapugos yung ko pagpangayog tabang sa barangay. Ingnon ako, nga gibrainwash kasi mong lola, mong di ka ganahang mauban ako. Dili man na tinuod. Mong ayaw dyan kong suway eh. Nakaila na akong imong lola. Bisag mangutana ka pa niya. Ang akong gusto mo'y masunod. Gusto lang akong ikauban si Lola, ma. Kami ang tinuod nimong pamilya. Mao nga ikaw ra mo dadon. Dili ang imong lula. Ganang inyo man kong gibiyaan. Unya karon, bawion ako ninyo. Unsa? Unsa na imong pangutana? Mao ba na imong nakatunan sa imong lola? Maunay ang gitudlo nimo? Ang pagtubag sa imong mga ginikanag ingon ana? Buutan ang akong Lola. Wa ko niya tudlong igdautan. Sa akong nakita sa imong batasan ron, maunay akong pagtuo. Mas hindi gidaot mi dinhi sa imong lola no? Dili na tinuod, ma. Mas maay paghiposa ng imong mga gamit. Dili na ka motiwa sa imong pag-eskwela dinhi. Mobiya na dayon ta. Ayaw, ma. Na ako sa top. Sayang ko din ako musod. Dili importante ng dungog, Lina. Elementary ka pa lang. Ma, please. Usa naman lang kasi, mana. Final na ning akong desisyon. Sa gusto mo sa dili, mulakaw na kita ugma. Kung dili ka gyud, aw. Ipabarangay na ko na imong lola. Manay gusto ni mong mahitabo, ha? Mauban nilang ko ninyo. Ayaw nilang sa mukha si Lola. Ikay nagbugnag kasamok, uy. Kung dili ka lang unta maggahi-gahi sa imong o. Sige na. Panghipos na sa imong mga gamit. Ugma, manglarga na ta. Papa Cholo, ako'y nahimo gawa sa pagsunod bisag supak sa akong kasing-kasing ang pag-uban ni mama. Bisan kong nauban ako sa akong inaan, nagunahon gihapon ko kung unsaon ako pag-ikyas niya. Desidido gyud ko nga di na muuli sa among probinsya. Andam ko nga mo trabaho aron mabuhi ko ang akong kaugalingon ug ang akong mga igsuon. Gusto na ko nga masinati nila ang gamay nga kahupayan nga di mahatag sa among mga ginikanan. Papa Cholo, human ko nilayas ni mama sa terminal paglabay sa mga buwan. Naningkamot kog ako. Bisan asa ko musud og trabaho aron makakwarta. Paspas sa mga katuigan og nahimo kong kadi sa usa ka golf course dinhi. Nalibay ko sa pagpada sa mga bag sa mga magdudua og paghatag kanila og tabang matag higayon nga duna sila'y duwa. Makaingon ko nga dakong tabang kanako ang maong trabaho kay makapalit ko sa akong gikinahanglan. Ug ang pinakaimportante kay mahatag nako ang uban pang panginahanglan sa akong mga igsuon. Pero ang nakaguol kay wa gyapon mausab si mama. Gisultian ko sa mga igsuon nga ni grabe pa kini. Kanunay silang moreklamo nga mag-away ang among mga ginikanan kay wa nay kwarta si papa nga mahatag ni mama. Gingong hapit na dunggabo ni papa si mama sa iyang pagpauli nga hubog.
Bisan ang kwarta nga akong gipada alang sa mga igsuon, gigasto usab ni mama sa sugal. Nagasab ko no silag utang. Mauto naka-decide ko nga ipada ang kwarta sa akong igsuon nga nisunod nako ug di lang sa akong inahan. Usang kaadlaw nisud ko sa golf course nga akong gitrabahuan. Ug didto tuah ang akong inahan. Lina! Uy, dunay babay nangita nimo. Ha? Kinsa? Imong inahan, Lina. Ma? Unsa imo gibuhat ini? Imo di ang mama, Lina. Kuan, namugos man gud siya, ka-importante ko, no? Angay lang. Kaya di naman tubagong ako mga tawag ini babayhana. Maong mianhi ko. Mianhi na lang ko. Ma, palihog lang. Ayaw pagimog eksena din, Ay, please. kabala ka. Ay, kabala ka. Gusto lang kong makigsulti nimo. Sige Halina. Biyaan na ka. Excuse. Nga nung bianik man, ma. Unsay imong huna-huna. Nga nung kinahanglan man yun, nga adto nimo ipada sa imong igsuon ang kwarta, nga imong gipada. Ingon anak na lang yun mi og sa imong amahan? Human ka na mo ati mana o gipada ko? Dili sa ingon anak, ma. Kanatugod kinagasto sila silang pag-eskwela. Nagkinahalan sila kwarta. Oh, unya kami og ang imong amahan, unsa naman lang. Kami na bahala sa imong kinabuhi. Wa na kay planong hatagan sad mi, mao ba? May sweldo man si Papa, ma. Ikay nagkupot siyang kwarta, wa ba? Maong ipada ko ang akong kwarta nga to sa kumaisuon. Oo, ngano. Sa imong huna-huna, ang imong mga igsuon wa makapahimo sa kwarta sa imong amahan? Oy, anhain taon kuhaa ang ilang pagkaon. Bayad sa tubig, bayad sa kuryente. Mahibong ka pa kung asa mapunta ang kwarta sa imong amahan? Pero hangtod karon, nagsugal gihapon ka. Daghan kag utang, daghan ang perming mo ato sa bahay para maningili mo. Maunay gireklamo sa imong mga igsuon, di ba? Oh, ma. Mawa ka ba maluoy sa kumaigsuon? Wa ka ba maluoy ni Papa? Unya, wa ka ba sabdi ay maluoy na ako? Magdrama ka na, Sab. Malate ako sa trabaho, ma. Kilala na busod. Mag-istorya lang niya. Ayaw ko talik di. Bastos ka gila. Dati ka mo trabaho pa ko. Plano ko rin mo maghimog iskandalo din, ma? Aw, buhaton ko gina. Kung dili ko nimo ayuhog tagad. Wa na lang utak ko mo anhi din, Ngano man! Aron dili makaibaw ang imong mga kaubas trabaho sa imong tinuod nga batasan? May nang masayod sila kung giunsa mo pagtratar ang imong kaugalingong inahan. Wa ko'y kibuhat nga dautan ni mo, ma. Dili ba day dautan ang imong gibuhat ron? Imbis nga mangutana kag kumusta nga akong biyahe og nakakauna ba ko? Pero imo na hinuon ko papahawaon. Isulti ang usay gusto ni mo isulti. Aron mahuman na ta sa mong istorya. Naawa ka rin yung manulti. Ni Ama. Sige, kuhaan ni. Kay baw kong kwarta rin imong gianhi din Oh, niya. Sa ingon lang ining kantidara, mura ka nagsikinsang manghambog. Wa ko manghambog. Naglikay lang ko sa kasamok. Oh, nagtuo ka. Nga tungod anang imong trabaho na hayahay ka na. Wa, oy! Ang importante na tabangan ti ka. Ayog ipasigarbo ang imong gamay nga tabang. Mao di nila kamay baog nga magpasalamat. Nga bisan unsao nagatabang ko. O sige. Last na nga kwarta. Dili na kumuhatag. Total gamay naman na, di ba? Nang hulga ka pa. Hoy, sultihan ti ka. Bisag magtrabaho kapas ti buok mong kinabuhi. Dili paghihapon nimo babayran ang pag-antos namo sa imong amahan. Gipadako o gipalamoy kag tarong. Kung makasulti ka, murag ikaw kid ang nagpadako. Ay, sus, na anasab. Maayo gani kay gibuhi ti ka. Wa ti ka patya. Sige na, oy, mapauli na ko. Pero ayaw kalimot sa imong obligasyon, ha? Ug ayaw na pagbalik pa din Sa kadaghan sa akong ginahuna ni atong mga panahuna, akong namatikdan nga kanunay kong mabalda sa trabaho tungod sa problema sa pamilya. Hangtod nga nakasugat kog bisita sa golf course nga nahimo na akong suod nga higala. Si Renz.
Siya kay 45 anyos na og buwag siyang asawa. Taas siya, limpyo tanawon, mao kana ang pipila sa mga hiyas nga ako nagustuhan kaniya. Bisag gipili na ko nga di isultik ang rents ang tanan na akong naagian kaniadto. Pero makasulti ko niya. Nakatabang sab nga kanunay ko niyang pakataon sa matag higayon nga makigstorya ko niya. Sa wa madugay ang among panagigalaay nahimong gugma. Milungtad og pipila ka buwan ang among relasyon. Sa wa pa na ako nadiskubrihan nga naa na di ay ka-live-in partner si Renz. Ako din siyang gi-confront ug wa siya ni deny. Didto natapos ang relasyon namong duha. Sakit para nako ang among panagbuwag pero mas sakit pagkahibaw nako nga mabdos day ko og mamahimong single mom. Salamat ka. Kaya tagan ko ni mo gikayon nga ikasulti ka. Wa man ko kay hunong sig tawag. Pasensya na. Unsa ba ibo isulti? Renz, mabdos ko. Huwag ikaw ang amahan. Unsa? Ara ko piduangi. Tinuod lagi. Mabdos ko. Sigurado kang ako na. Oo. Makausara na initabo na to. Unsa na gusto siguro nga ako na. Base gusto nimong ako'y imong pangkunon. Kibaw kang ikaw rang lalaki nga akong ikauban. Ikaw rang nakahilabot na ako. Sayon ra kay nang isulti nga ako'y nakauna nimo. Unsay sulti? Di ba imo nang napamatud-an? Gusto lang nimong gubon ang among relasyon sa akong partner. Sultihan ta lang ka. Wa ko'y intensyon nga buwagan siya. Ug dili ko siya ibaylo nimo. Put pug ipasapot. Huwag ko ni mo higugma, ah. Kano? Natuo kang seryosohon, tika. Kadi naman ka. Ang akong partner, may nahuman, may trabaho, profesional. Ikaw, usay na ani mo. Seryoso ko ni mo. Pero gigamit lang dyan ko ni mo. Gigamit ang sab ko nimo. Nakabenepisyo ka sab. Di ba? Anhi ka na ko magpagawas imong kasuko sa imong pamilya? Labi nas imong inahan? Usaon ba din ako? Kinig akong kimapdos. Anak maninibo. Dili na ko kayang buhayon siyang mag-inusara. Nahibaw ka sa kong kahimtang. Wala ko nagitago ni mo. Oh, bahala ka. Imo na diskarte. Oh, ipaabot. Para mahuman din problema. Seryoso kasi mag-isulti. Nahibaw ka ba? Nganong nakagusto ko ni mo? Nagtuo ko nga sa imong edad. Mature na ka. O responsable nga magkuna-una. Pero mas grabe ka. Ang iburang kaugalingon ni mong gihuna-huna. Dili na ikaibong kung anong gibiyaan ka sa unan mong asawa. Isulti na ang tanan nimong gustong isulti. Huwag po kay bakuhan ako. Wa ko'y tulubago na sa imong pagbabdos. Ay, kabala ka. Mauna ni ang katapos ang higayon nga makikisulti ko ni mo bahin sa akong anak. Angay lang. O kayo nagog sa Kung muka. hinumdumisap ang ako'y sulti. Sakit nga isalikoy ka sa imong kaugalingong amahan. Pero mas sakit kung gisalikoy sa anak ang iyang amahan. Oh. O niya. Nagtuo kang may pakip ako? O di, isalikway. Daghan kagyawit. Dili man na ako anak. Nahadlok ka lang sa responsibilidad. Mag-ingon anak ka. Nagtuo kong tarong ka. Nagtuo ko na kaila ko ni mo. Pero wa di ay. Imura ng hunahuna. Daghang nailad sa maling akala. Mao pag-amping. O pahinomdom lang ko nimo. Wa na ta ha. Dawatan na na. Oh, natural. May choice pa ba ko? Bisag na pa kay choice. Bisag gusto pa nimong balikan tika. Di na ko eh. Nakaamgon ako. Akong balikon?
Dili na ko ibaylo akong partner nga nimo. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan mo? Nagbadayon ko sa akong trabaho isip kadi Papa Cholo. Samtang wapa mo dakwang akong tiyan. 5 months dihang mihunong ko sa pagkakadi og misud isip katabang sa usa ka pamilya dinhi. 8 ka buwan ang akong pagmabdos dihang nakahuna-huna ko nga mupauli sa akong lola Alicia. Diin didto sab ko nagpuyo sud sa napo ka tuig. Iya kong gidawat og bisan ang akong pagmabdos. Giatiman ko ni lola hangtod nga nanganak ko. Nanganak ko og batang laki. Gisuwayan na sab ko Papa Cholo dihang duha na ka tuig ang milabay na namilit og gibiyaan ko ni Lola Alicia. Naghuwat na lang ko sa 40 days ni Lola ug mubalik ko sa Cebu para mangitag trabaho. Mayo na lang kay wa ko mawadi og contact sa akong amiga nga nagtrabaho sa Isip Kadi. Sa tabang sa iyang player member sa maong golf course, nakabalik ko sa trabaho. Mapasalamaton sab ko nga nakasugat kog tawo nga nakapausab sa akong kinabuhi. Usa ka tiguang nga balikbayan nga sakop usab sa golf course. Bisan pa sa akong kahimtang sa kinabuhi og pagka-single mom, mitanyag siya nga pakaslan ko og isipon ang akong anak nga iyaha. I hope one of these days makapaminaw nako sa akong kaugalingon nga story nga mahimong inspirasyon sa tanan og leksyon nga makuha. Dahil salamat Papa Cholo, more power sa imong programa. Ang inyong forever kapuso o kabarangay, Lina. Salamat kabarangay sa inyong pagpaminaw sa Barangay Love Stories. Hinaot nga nakahatag kini ninyo og pagtulunan og inspirasyon ang matag istorya nga atong i-share diha kaninyo. Hangtod sa sunod higayon kabarangay, ug salamat.